Usa ka pampasahirong bus ang mibangga sa usa ka nakaparadang wing van sa Labangan, Zamboanga del Sur. Konduktor sa bus naangol. Maayong pagkaguba sa likod nga bahay niining wing van human kini nabanggaan sa usa ka pampasahirong bus sa Barangay Lantian, Labangan, Zamboanga del Sur, Huwebes sa buntag. Sa investigasyon gikan sa Cagayan de Oro City among bus, sakay ang duha ka pasahero, usa ka konduktor ug ang mismong driver nga padulong unta sa Pagadian City. Pag-abot sa lugar sa Itabuan, nakapiyong matod pa ang driver tungod nasulawan kini o didto na nahitabo ang aksidente. Sa kakusog sa impact, nakahiagom og minor injuries ang konduktor, kinsa gidala sa ospital ug gileyong nakagawas ra. Luwas sab ang driver ug ang duha ka pasahero. Samtang nakaangkon og kadaot ang atubangan nga bahin sa bus. Sa karon, ginapangita pa sa kapulisan ang tag-iya sa mong wing van tungod dugay-dugay na sab kuno kining nakaparada daplin sa dalan.